Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakao. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag BIB ay sa uban. Matag adlaw naning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Oksigen. Paganga, oksigen. Kaulian lagi. Ay, salamat. Ba, lago. Balik kita yun. Brad, pasalamat ka lang ko. Wala kang lagom. Yes! Dari, Brad. Wala kang lagom. Subagayok ka lang eh. Pagpadayon lang magduha diha kay magkuan pa kus kusina ha. Ay, tabangan lang di kagaw. Ay, ayo ara na ka diha uy. Ay, sige. Ara na. Tingnan ka dyan. Sige na, tabangan. Sa bulan ka DJ. Sa puli. Oh, ya. Ara na ka diha ha. Sige, ano ka dito? Ako na bahala na Oh. ito. Bantayin na ninyo. I don't care. Hindi ito yung lugar ay. O yung ito yung lugar da. Kada dito mga labas kayo mga dahon. Uy! Kap! May adlaw ni mo, Kap! Kap! Ano sa mas Kap? Uy, kuya, magkakita na. Silinga na kita, Kap. Ah, okay. Namalin mo hindi gabi eh. Oh. Namalhin mo? Nagpa-renovate magkuskumpay. Oy! Ah. Nya! Oh. Unsa man? Ha? Madato ko lang pagbalhin mo? Ha? Juan. Kap! Kanang... Oh. Aris ako ha. Ay. Ano? Ano? Awak Kap. Si Juan mana pidot mana. Ayo, pwede kong milk tea. Kani ako ate. Ma'am, kanang... Dito na, Brad! Uy, kap, tao lagi ka, kap. Uy! Ma'am! Oh, dahil pabugnaw lagi mi. Kinsa sila ka pa kung kita lagi. Ako, Exxon day! Exoon niya, since birth, ma'am. Kini. Skirt. Awak. Kinsa may magulang ninyo? Sa height, ma'am, or sa edad? Sa edad. Height o edad? Sa height, ma'am, ako'y maguwang. Pero sa edad siya. Siya. Oh. Kunya, kanan ko mo palit og milk tea. Oh. Ma'am, lami kay ang milk. Kami, kayo na yung Lami ma'am. kayo. Dilaw, ma'am. Kani. Lami kayong 20, ma'am. Oh, nag-burn tea na ni. 20. Burn. Or burn street? Burn tea. Burn tea. Oh. Burn tea. Abi na ko. Ma'am, masig na kay nak-nak, ma'am, sa burn tea, Oh, ma'am. nak, ma'am. Nak. Burn tea. Hoster. Hoster. Fish tea. Iya thirsty man niya. Burn tea kay na thirsty ko. Ma'am, ano lagi na? Kabiyara lagi karon, ma'am. Si Biara. Kabiyara ba? Sama na siya. Kabiyarang gold. Ay! Ako ni prenda kay pet kong burn tea. Mo ba? Te, burn tea, te. Oh. Burn Oh, burn. tea. Ma'am, salamat mga sa imong delivery. Si Kapitan man gud Kapitan diri. Relax lang, paabot lang mo. Mabot lagi ito ron. Kaya to niya mabuti. Oy, boss! Oy, boss! Di dia. Kuan, nasa na bang mission akong gingon ninyo? Oo. Boss!
Okay na kayo sanan. Daghan na kayo ng parehistro. Ha? Daghan na kayo ng parehistro. Sa look-alike ni Miss China. Pila naman ka mo? Mga almost 700, boss. Ha? Unya, nakakita na mo parehas og naon ni Miss China. Agka na. Wala yung problema, boss. Mo na gingon. Ingani rin siya, Big Boss. Dapat gidunta, mag-make up din sila nga susama ni Miss China. Useless ka po nang inyong giingon bisag pila ka na kamilyon. Ug way kalok-alek si Miss China og parehas gyud. Wa gyud mo ni kuslanan. Bigos. Ang unsa man niya atong gipangitaan ni? Kalo-like make up or kalo-like yun sa naong ni Ay Miss China? mao gani nang nakita ko porbida sa ninyo eh. Big Boss. Naman. Ay, wa Big Boss eh. So dapat unta mag-combine ang duha. Pareha kalo-like og naong nya mag-make up sa nya nakakostume. Mo kinani akong giingon. Useless lagi na basta ug way ka parehas. Kinala niyo makita kay kamay na lang kay magkuwang. Usa na lang niyo kabar. Wa na gyud. Boss, pagbuhan na lang isa-isa, boss. Ano ko sa kabar ng gusto? Tuorin mo mo cellphone? Hapit na. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Big Boss. Brown sa man din na Big Boss. Ay nalang mo nagapangutana. Basta kay mo na to. Gamay nang kahit mugkuwang. Sige kaya ito na ko kay nagkuhat pa na ko sa kuhan pa na ko sa ate. Pantay mo ha. Sige Big Boss, ambi ha. Ang deadline na ni. Uy, Big Boss. nawa man. Mag-spot mo to siya. Baron sa mo to nga bar. Jobis bar. Unsa mo to? Ay, ba na? Sa ato ba ba? Katong giingon ni Big Boss ba? Wadi pinta pila kanindot nga ko. Anong ang makadaw di ani ato rin kalok. Mao bitaw ni ingon sa to. Ay, Sa tulang yang ingon. Kabuha mo ka noon. Ibalik ko dito. Dili ko diha. Utro sa ka. Ngano na apil na mapugo? Ikaw ba? Ikaw ba? Di, mamina. Yan. time sabit ka. Pahuasag baba. Time sa. Kinipilit daw. Uy, mamina sa ba? Ay, importante, maparehag daw, makuha na ito yung maparehag daw sa Miss China. Alok, alok, yay! Alok na siya. Yo, inaniro, gipiado itong amoron. Saan man eh? So ingani huy, pamina Kamu ba? Hoy. Saba kayo mo. Kamu ba una na ako? Biyaan na tayo sa itong Big Boss niya. Ikaw mo ba? Talagsaon ka kita. Otro sa ka. Dapat unta magtapos. Karon unsang tao ka. Ningon ko ba? Magtapok ta, kaya magkahibaw ta. Kunya magsabot ta, kung sa atong angay buhaton ani. Libo kong kuha niya eh. Ay, dai, bayo eh. Oh. Sa iyang giingon. Mauna na tayo ito tumanon. Sakto jud kay na mo gifigura. Asa gid kay utok. Wala sa man. Ara ba to? Eh, tayo pang-up na tayo niya eh. Nakaw na. Mo na ka diferensya niya. Saon man nila to? Mo lagi na naglibog lagi ko. Kaya nga no? Iyang gusto, pregnaw ni Miss China. Si Pragnaw. Pregnaw ba? Oh, unsa pa po na unsa naman sa plano ani? Pwede, inom ko. Hindi na. Nya unsa mata ni ron? Out lang. Pagdali mo kita na si Big Boss ito. Ako ganihan kay ko niyo ha. Ganihan kay. Why gud mo na mati na ako. Ha? Ingon ko magtapok, tagay magplano taong sa ngin itong bato. Tugay kay sabot. Ano order miss? Sige salamat. Big Boss. Hoy, Pasensya ka yan, nalate ko. ako ay problema ko kira kay di pa sa kudugin abot. Akuan kanang Unsa man din eh? kanang actually pangitaan ni sa inyong lugar. Ako ipakitaan mo picture ha. Unsa may kasuhan niya? Di way kasuli ako man ipakita nimo. Ha? Oh, sige, send lang. Okay. Kini siya, tanawara ko niyo. Kini siya tuwa na ba? Dili na siya babae ha? Oh, unsa man din Dili ni lalaki, lalaki ni siya. Kuha ni siya. Muni nagkuha sa kong anak. Ako na ipapakita nimo, ako na ibahala nimo. Imo siya makitan. Sige, ako may pangitaon mo nang nasend. Eh ako na isend nimo ron. sige. Nya, siya kayo, di lang ko magdugay ha. Kay kuhan ko man ako sa ate. Ate congressman ba? Oh, sige, Oh, sige, nya. sige. Asa ka na, tuwa mo ko sunahan. Di ko pwede ka parking din, kaya dagang kay sakyanan, bawal man. Mao jud. Uy, ikaw, ista ko sa... Bim, kita ko sa Uy, kuha na. Ako yan si gagal mo toy. Ay, sige lang, okay lang kayo Okay problema. na basta kanimang kasiya ka, pangitaon ka ni. Oh, ako lang na-isend nimo ron. Oh, sige. Ha? Kaya di lang ko pwede magdugay. Oh, Ha? sige. Sige. Sige, Big Boss. Ah, Okay. What's up, man? Dinani na ta, magtanga na ta. Oh, come on. Bitaw, uy. Dihog sa tao, eh. Ambot sa lagi ani nila. Pero di man buta ka buot god.
Ako sa rin Pero niya. ay mo kabalak na Big Boss. Kabawa naman mo anak. Kana sa duntaan yung big boss ba? Muyang pa lang siya nga mogamit og social media. Sa yun na ginunta kaayo. Tinuod eh. Pero, timba. Kami tanang kami mga pila na. Doon na sa premium na. Uy, Ako di ko mo ingon yung naa ha, pero depende ng Big Boss. Pero naa gina, simple kinagawa. Nani premyo. Uy, nani premyo. Oh, yun ha. Saan? Big Boss ni. Di Inom mo, inom mo. Hello, boss. ha? Kalimutan ko na kadungog. Ngano kay? Pangutanon. Boss, sino na, boss? Sige, boss. Ngano ka? Bus Leon! Tingo lagi siya, boss. Tingo si Big Boss lagi nga. Saman? Dili pa na yun ang Photoshop. Hindi pa na yun. Cancel ko na cancel. Ang mga contest, cancel. Uy, pwede na ba na ako pagpangandam, uy? Bus Leon! Hindi na tako! Nawawa na ko, ani. So, sa masulti mo na! Ha? Mag-ikog na lang ko. Okay. Kana. Okay. Gitagana gini para nimo. Unya lang gabi, paabot lang. Puslan malingina, ani. Makawawan. Ayaw! Ay, tanong nga mo naman tayo. Kita, ani, ay. Unsa man ni nato? Muli problema na turon, kasi ba tayo yun? Unsa man ni rason na diya? Abot na din na, exam. Iyaw-yawan na mo ko. Unya, ulian min niya sa amo na gasto bahin ta nang pagpangawan na mo kusto. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Bahala kay maday na kukis basta imong hikog dayon na. Ay, sorry. Ay. Okay na? Inga, practice na ba ni? Depende ra gid nimo imo na tinuod. Karang pasensya na mo tanan ha kay sa amin mo sorting Big Boss niya ako na problema nang gani ko ninyo kay nawawan ako ninyo. Pagkapait di ay ning Problema ka na mo? kapalaran. Na problema pud minimo. Sa tanis Big Unya, yung masulti mo na. Boss, ikaw. Kani mo mo Mao gid salarin sa kanan ay. Kana may dapusa. Tingog. Labo pa ko nawawan. Ngano man? Kung nawawan niya akong Ay, oo. Abong leader, labo pa mi nawawan. usa lang istorya ayo. Balik ka. Balik ka, pinaimot. Sa? Pinamula ba? Asa mo gikatulan mo ang tiyan? Balik ka! Nasok ko na ginimatay ang kuntes, ha? Uy. Tabang be. Uy ba? Uy na siya. Uy na. Insik na naron. Nalay mo ba? Patapang, oh. Attorney. Aling attorney. Uy, Berta. Si Berta ni. Si Berta lagi makatumbang ka ni si Berta. Ako kasulti ninyo no. Oh, unsa man kamo po. Kay uy. Unsa man? Kay naingon ani naman ni. Ang kato niyong giabangan. Abangin po niyo. Ha? Ano ko doon? Mo gasto gyud mi, di madayon. Kisa may hatag. Abangan ang balik, ha? Wala pa magkamabangin ninyo. Naabangan na nako ako ah. Nabangan na nyo. Inyo na problema kay inyong gidadali-dali. Ita niya. Pero kato sa Kiko. Giabangan naman kato niyo. Kiko Bagyo. Oh. Katong nasa Siguro agi to kay anak katong kura. anak ko kura. Uy, Kailan ka ng kura? Lagi katong kurakot lagi. ikaw. Ano isulti mo Ano mo? mo ingon man ka nga? Bahala na mo. Ikaw na ba nagsipalakaw? Nga madayon. Uy, klaro ha yun, Bi. Ano ni? Ano ba mo ka? Ayaw mo pataway, ano? Ikaw mo. Ikaw ka. Ayo. Ano man? Kumain nyo. Nasa siya ano diha? Wala. Wala. Wala? Lakaw. Wala. Ilakaw na, dili mi pwede ka pasud og bisag kinsa. Ano di mo pasud man? Kinsa day mo boss? Ay, actually, nani ni. Kanang, kami mong ng mga bata-bata sa mayor. Tinuod na.
Lagi. Lagi katuhan sa inyong naong, boss. Kadungog ka di ka O sisultin mo? Balik ka. O lagi. Pero day, bisan pa man siguro ugwaay mo hang daddy. Pwede man siguro may musod. Na, pasensya na dyan kayo. Kay di dyan, pwede ka pasod. Mga dyan. Anong di ba nagi-quarantine na? Hindi ba bisod? Mo, huwag mo sa may kurduhin nyo. Nano shotgun ito. Kasama na yung mga tutok racing mo? Naman. Ay, Kunin mo nami pasod. na rami sa mong daddy kay obedient ba yung nga pagkawan. Kasabot ko si Bidyan. Kasabot O ko siya, obedient. Ay! Hardbard biya ka. Actually, no, you know, Oh, what the meaning of obedient? Bidyan. Kaya bang, anak kamay ba? Muna siya. Anak. Don't touch my body odor. Hoy, Yeah. obedient ba? Sabot na ba? Di mo Masinundanon ba? Baho kong pag-ilok. Eh, pamino sa, di ka magaduda sa kunin mo. Mura ba katagian ng balaya itong, siya panganto niya, Victoriana? Valenciana. Balenciana. Amo na men. Pare-pare na lagi. Ay sa daw. Kita ang tanan namin ito kaparihan yung na. Dili, papangit. Ang kaparihan mo na. Ang among pilmerong ang sa hagdan. Di mo ari, pag-ari. Hala bito sa pare-pare lagi. Nakapagtang, wala atubangan. Oy, kambal mo Valenciana. No. Dili, inani ni siya. Unsa, what the story? Murag familiar ko na yung tingin nga Ay, Balenciana. balik ko. Balenciana ba? Tagian ng balaya. Hala! Valenciana! Ka. Iya balas Valenciana. Kani ba? Kisa mag Balenciana dahil. Balenciana. Asa sa Ang lagi na ika-picture. Hello. Iba doon. Iba doon. Balenciana. Tus lubuwa. Tara, pare mo na ato niya. Tarawa. Kita sa naniyo. Tara, kita. Tarawa. No, mo gyud no. Gidagsin. Hoy, puro nakapamilya sa kuhana niya. Oy, basi kambal na nimo. Dili na ako, oy. Basi sister na nimo. Sister. Ari ko no. Buka ka bungi. Di tayo sa ragon. Ako na obserbaran. Buka sa ba? Buka Kaya, ka. unya na ko mabungkag. Ug taas kag buhok mo mao mano. Be, ari man na, ari. So, mga tigilano kasi ito nagpalibot, makita man na nato. Ipakita man na ni Montian. Makita. Oh. Ambong. Ay, sama. Ambong. Ana. Ito kasi mo na, pre. Ito kasi muna. Ito pa. Ito ba? Padol ka ba? Oh, ipakita niya. Oh, mau gina ano? Mau lagi siya lagi. Pariho na. Mau na siya di. Si Balenciana makani. Mao dyan na siya. Si Kiko. Oy! Tawaw ka! Mau mangod. Oy! Pako'y jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pako'y jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Dili na ko si Valenciana, siguro ka. Si mau ni. Lahi. Asa, sunda ko na be. Ayo, Sunda sa. hubog na kayo. Dili man yung kagasunod kay nag-ana pa na purma sa picture. Dili man kaganawa man kay liog. Basta, di ba? Tanawa. Kaila ko ani. Ah, no po dahil. Pagkakot lang. Poli ako igago. Dahil ulang pilok ang... Magkakot buwan. Poli ako igago katong buang ba. Uy! Nabuang din na mo, mid di ay! Monis Valenciana no. Mid na ko na nila. Nabuang din na siya! Ila ko na lang katabang. Kuya ko ninyong katabang. Nakagraduate pa man ninyong college. Ay, partita pa ganito di pa no. Ay, dili. Hoy! Ari, ragod. Ang taas ka. Ipakita na ko na niya si Balenciana. Ako, nag-agaw. Nagkirupang dito. Kailangan itong adlaw. Okay. Ana. Bunas tughan. Itik ko kamay. Kamu tayo mga kabridor. Oh, ya ana. O ana. Ala! Sige, tiyo. Ayaw, padali. Eh, padol. Okay. Sunod ko. Padol ha. Tawag. Anak, tiyo. Oh, tiyo ka. Ay, magpapanak ko. Uy, Oy. Mao ginis Balenciana. Sunod ka mo dahil. Sumpuli sa siya, oy! Sige, ikaw mo diri. Ako. Yan na. Ang ako gusto, tagtango na nila. Nga naman,
Di man ako nag-overall ka. Ano? Ginawak. Hanggang na ba, piyong? Ako ilo nun? Ay, lang ito. Hoy. Oh, naman tapasudlan na, bibi. Day, yan na na, Day. Pasudlan na, bibi. Balisan na to. Ay, ala, bisyon mo. Kung kailangan mo musod, adtuan ninyo akong daddy. Sa ako ka probinsyano ning syudad na nimpala nangita og trabaho basin in town og mo asinso apan bisag kung saon igo radyong makakaon kaunom sa usa ka adlaw magsud-an lamang og hamon dili ko igsapayan pag di ay sa uban matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang kayod buntag udto hapon malipayong lang gihapon mupahuway mupakiyom magtuplok-tuplok sa cellphone wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y damo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo sa akong kagwapo